and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Pasensya na Kator. Naalas maguko nga mosultik din noon. Ang ilgo ko. Pero, nakasabot ko sa imong punto. Okay ra na siyo. Basta kay mo na to atong sabot, ha? Ogma, balik ta rito. Kinahanglan nga imong maistorya si Mirasol. Gusto na kay kung makakita niya usab siyo. Giminghaw na kay kung asawa bangag sa ilong. Oh, come on. Sabuto na natong maayo. Kung unsay agay na muhaton. Ang mahugid ka, oy, Dindo. Hugid ka, tarong sa imong sinultihan. Polos gud binuang. Sa tinuod ito na, Mir. Nahimo kong Prince Charming sa among klase kaniyan to. Kay, giling gwapo sa akong mga classmate. Pasalamat, Deka, nga wanay laing gwapo kay ikaw ra. Taghapa na ko to, Mir. Tingala, ikaw sab kaniyan to. Ikaw say perming mamuse sa inyong klase, no? Saba ka diya, Dindo, eh. May magwapa ko. Daghan kay gwapa sa mong klase. Di kong to, Mir. Gitagan ko ng daan nga ikaw gi-muse perming nga. Kay, kuan god, mistisa ko kagod. Change topic na lang tabi. Kay? Naabot naman hinuunta ng mga butanga, uy. Sige. Ngita ang taglaing topic. Kanang malingaw ta. Mao ba na si Mirasol Tor? Kalang doon na istorya steris kana. Mao na. Oh, siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mistisa mo di kayo na babayahan, ha? Liog pa lang kayo ng baya. Sino kay gwapa kayo siya? Tignalimot ka. Ako yawa din ikaw may anghilwa. Anghil man dahil ko. Limot ka. Anghil man dahil Taro ko. na siya. Lipat ko na. Ay, gwapa bitaw kina kong asawa siyo. Unya usaman, ha? Baya ang ubul-ubul si masawa. Libutas ubul-ubul. Ay, Nalimot. Limot ako. Nalimot ako. Ikay anghil ni ako mayawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nala, mudurbil na ta. Ayun lang siguro siyo eh. Wa? Ikaw lang. Basta kay awan na. Ayaw lang siguro siyo. Ay, kuwan siyo ba ka nang... Ganong kalit man lang kayong nausap? What happened? Nawad naman yun ko gana ni siyo pagkabangag sa ilong. Oh, come on. Temparagon o na. Uy, hapin-hapin. Usaman. Gibati kag silos. Ambot, si tawagin ni siyo. Huwag sabot siyo. Nagsilos ka? Klaro kayo. Doon na rabay sayaw kanta na. Ano man siyo? Silos. Sige, sayawi Di kayo siyo. na, ha? Unya na. Sayawi siyo. Nalimot kang anghil ka siyo. Unya na, kay anghil man day ko. Nalipat ko. Di kayo na. Hindi na makatabang ni mo. Kay ba ka siyo? Kay ba kung kinsa ng lalaki nga iyang gikagwa diha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Kinsa man na siya? Moras Dindo. Ha? Aw! Mauday na si Dindo. Oh. Ako nang suot nga higala kaniya to, pero Pero unsa? bangag sa ilong. Sa tinuod lang siyo, dako ang akong katahap ka kanang tawhana mo na nagsugo aron ipapatay ko kaniya to. Bangag sa ilong. Oh, come on! Ha? Mau ba? Oh. Pero katahap pa lang ng ako siyo. Wa pag ko igong ebidensya kung siya pag yun. Hungaw. Ako na may anghel nga nunay marpil. Hungaw. Yun na. Ayaw pagsulting ko na, ha? No. Kahit naibaw ka, daghan ang naimpirno tungod anang katahap. Uy, mo ba siyo? Kamantay ka na? Mo ba siyo? Suba! Gikan magyud ka dito sa impirno. O sabay mo nabantayan, ha? Tinood bitaw na siyo. Tinood na. Pero di man na mo hinungdan kung ngano na impirno ko siyo. Daghan man tuod ko og bisyo nga mo'y hinungdan nga na impirno ko. Pero labing siguro dili na tungod sa akong mga katahap. Ha? Dako lang gyud ang akong pagduda nga siya gyud ang hinungdan sa akong kamatayon. Bangag sa ilong. Kung natahap pa gani ka, Tor, kinanglan nga na ayo kay likong ebidensya. Evidence. Ha? Kay delicates kayo. Sabot kay delicates? Wa. Delikado na, delikado.
Delikado ba yan ang magpatakatag pamasangil? Syo. Naibaw ko na syo. Muna usal sa kong hinuagyo na huna og mayo. Nga gusto na kong mahibawan kung kinsa gyud ang tao nga nagpasugo kaniadto aron ipapatay ko bahag sa ilong. Oh, come on! Ha? Isilti! Si Isilti. Sagdi lang to. Daan pa ko nanasan. Ay, anghel maday ko malipat lagi ko usahay. Ay, kamalay ka. Tabangan gihapon tikas pagsuta sa imong mga katahap. Tabangan mo na. Pero ayaw lang yun na yung ka-discourage. Ha? Ang importante ra yun sa atong misyon. Mao nga magbag-o kas imong kaugalingon. Renew. Mao na. Dili renew ni Pele. Renew ba renew, ha? Unya matabangan na to si Dindo nga mausap sa siya. Duda ko niya mo da. Bisag. Tap na sir ka feeling na. Maligas kung dila anghel manay ko. Anghel kasyo. Basta mo na, ha? Bisag mahibawaan pa na to ang tinuod. Kung si Dindo ba yun ang nagpapatay ni mo kaniadto, di yun na magpadaog sa atong emosyon o kalagot. Kinahanglan, nga abtik yun ta, nga di ta malipat sa atong katuyuan ining kalibutan na. Bangag sa ilong. Ambot lang ka, Enesio. Kung malatasan ba ginin akong tahasa. Oh, come on! Ni amang ka uban, na? Ni amang ko. Lipat ko na. Ni aka uban ako. Ni asam ko uban mo. Kana, klaro to. Di lang na itong padayon sa itong toyo karong adlaw. Ha? Di na ta. Lisod kayong padayon, tamahuman na yun. Sige, ako nang dialog. Ikasulti na. Ay, bayahay mo, hamadin na dialog. Bangag sa ilong, pataka lang ka. Padayon. Sige, di lang ko na itong padayon sa itong toyo karong adlaw. Adaan pa ko. Basa na ko, anghel man ko. Bili ba kita ko na yung hila. Kabasa basta una-una. Mamalik ko na ta sa itong agi. Sige. Kay, di pagkitingali ko andam aron makigharong ko ni Mirasol. Ilabi na gyud ni Dindo. Bangag sa ilong. Come on. Sige. Pareho na ko, men. Amping Dindo. Okay, salamat. Ay, kadiyat lang, Dindo. Uy! Riming! Kumusta? Okay ra. Pwedeng mangutanan din mo? Ha? Oh, anong di good down. Saan mo na imong pangutan namin? Gusto lang kong masayod ba? Kung unsa gyoy tinud-an ang relasyon ninyo sa akong igsuon. Kuan. Yan nangutan na magkabahay na, Ming. Gayud lang. Concern lang ko sa akong igsuon. Abi ni mo, dako kayo akong gugma sa mga igsoon, Ming. Pero, nahibaw na ka. Di pa magkuno siya andam o commitment. Mga nga sa pagkakaroon, kuto bragin mis pag hinigalay. Tinood? Pero, yun na, Ming. Di ba yun kung ako'y mamahimong boyfriend o kaha mahimong kapikas sa imong igsoon? Ha? Ming? Sa tinuod lang, Dindo, Ming? di pa andam ang among pamilya. Nga among paminyoon og sab si Mirasol. Kay, presko pa biya kayo ang pait nga nangagi sa iyang kinabuhi. Pero, wa ba mo makabantay nga malipayo na kayo ang imong igsoon? Ay, din, igsuon ko na nako din. Kailaki ko sa akong igsuon. Kiagi ra na niya og katawa-katawa ang tanan. Kay? Pero, naasasud sa iyang kasing-kasing og una-una ang pagbangutan sa kamatayon sa kanhi niya bana nga si Arturo. Pero, angay ka magpasalamat na ko, Ming. Nga nakahatag ko kalipay o kadasig ito si mga igsuon. Ay, din, utang buot din. Hangyo lang ko ha. Kung mahimo lang unta ba, pagpalayo sa akong igsuon. Ha? Uy, seryoso ba kami? Labaw pa serious din. Yatis, sa may pugat ni mong rason nga, ako nahimoon. Oh, di lang ko gusto nga imo siyang tandugon. Kung mahimo, likayi lang una siya. Murag lisod man na sundo na imong gipabuhat na ko da.
Wa man ko'y nakita dautan sa akong gihimo, Ming. Gani, nakita na ko nga malipayon si Mirasol kung ako ang iyang ikakuyog. Pero, sagli lang, Ming. Ay, kabala ka. Ako nang huna-hunaon ng imong gisulti di rin ako. Mayo siguro siyo nga, mo relax lang na takadiyot siyo. Oo. Relax lang una, Agon. Arong saingon. Makahuna-huna kag tarong sa imong kaugalingon. Mayo Mauna. Mo lagi bangag sa ilong. Mayo tingali nga wan ba kanang imnan una na to beer. Ha? Uy! Waya, mura mag-introsyon. Usa ko'y bera? Oh, come on, di na mahimo, Tor. Maimpirno ka na. Oh, ano maimpirno man nga di man ta maghubog. Bisag tagsa lang ko tagbutilya. Oh, come on. Baya bangag ni sa ilong motor. nabalik. Nabalik ko na bangag sa ilong. Oh, kana. Mas maayo pag may inom kag tubig. Kay, wa pa kay huna-hunaon. Muna siya. Unya, di ka makagastog dako. Mahal baya ng beron. Ay, nakatilaw na ba kag beer siyo? Wa pa. O bangag sa ilong. Ay, Pastilan. Mayo tingali nga mo tilaw ka. Kay sigurado yun nga makauyong ka sa lasa. Sa iyang lami ba? Ay di mo ko na dautan ng beer god. Bisag may inom tag, naggamay bino, di siya na dautan. Kay makaayo na itong lawas. O kamon, bangag sa ilong. No, bad na. Ayaw, Tor. Magkahubog naman ng kanang beer, kanang bino. Oh. Ha? Basin og inik-ugma ini. Wala. Na-impirno na hinuoltan do, ha? Bida sa nimoy. Ako, ha? Bisag mo inom pagkugda kong butilya sa beer. Di ko mahubog. Usa, duha, ug tulo. Asus kaya pa na ako na, ay. Kuto ba ginas 5 ka beer. Kana, mahubog na ko na. Bisag, tagsalang gud-agod. Bangag sa ilong. O, come on, di ko anak, Tor. Kundi ka, ako na lang. Ikaw ba? Baya di mo. Supakiro kay kang dako. Tambagan gani ka susto, paminaw yun ako. Kay delikadong mahubog ka. Ang gidili ra bayas Ginoo Osyo, kana ba masubrahan bayas kahubog. Pero usara mo ko nakabutilya kung imnon. Di man na ako nadaghanon pangag sa ilong. Oh, come on. Ikaw lang. Basta gisultihan rin ka sinuod, ha? Nga di kinahanglan nga mo inom kag bino aron lang ma-relax ang imong huna-huna. Ay, wala lagi na kaso, may kaso. Promise lagi, promise. Di, yung ko mahubog. Kay usara akong imnon nga butilya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Hala, sige. Sige, hala. Gibalik ko lagi. Kung mahubog gani ka, Bangag sabot, sa ha? ilong. Ha? Ako mismo, muy mo hatod di mo pa uli si Pirno. Oh, sige. Yan. Pero kung di gani ko mahubog, yung ko'y penalty ini, ha? Yay. Kay pamparelax naman as kung tutunlan na kung himo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Koy daw yung ka, Arturo. Sa gamay raon niyang sipiat ni mo. Magmahay yung ka sa tibuok ni mong live. Sa tibuok ni mong kinabuhi. Hantod sa hantod. Bangag Oh, sa ilong. come on. Nay, tay. Mirasol. Unsa man. Mahimo bang makigsulti ko ninyo kadiyot? Sige. Pagsulti kay maminaw ramin nimo. Mura man og seryoso kay ang imong isulti. Mira Luna. Unsa miralo na? Wa nakakaila sa tong anak. Mira lagi. Ala, sige, sulti. Sulti dayon kay maminaw minimo. Koantay ba? Pananglit lang ning ako, ha? Pananglit. Kung pananglit, makahukom ko nga magminyo. Muoyon gid mo? Kaya nga no, Mirasol. Hala. Andam ka na bang musod og balik ni anang mga butanga? Yun na. Mirasol. Kung magminyo man ka, kinsa man sang lalakiha ang imong minyuan. Si Dindo ba, ha, Mirasol? Wa pa ko mahibaw tay kung si Kinsa. Kung di man si Dindo, Mirasol, Kinsa man gyud di ay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!